Uy, asa naman saan mo mag-ilis, oy? Oh, wait lang ano. Si Sheila, si Joke, and you need Stephen, Lyle, and Rachel, and RG, and basta wala na, and Gia. So, nanganimi diri guys, kay manlaba mi. So, nag-shoutout si Joke. So, nami karon sa kuan guys, sa Arcos sapa kay nagkuan mi ngaligo din ang laban na lang sad mi, then mao ni siya kay wala mi tubig, naputlan mi kuryente kay tungod sa bagyo. So abang-abang ta later guys ha kung sa itong mga ganap dire. Huy, asa naman koy mag-ilis ta ka? Yan. Asa ka mag-ilis oy? Asa man? Oy, dunga nila mati kunis, dito na mag-ilis. So basta kayo, ako ang kuano, ako ang Shout out at Mama's Vlog! So that's how to do, ma'am. then mo ni si kuan. Sabay mo name si mong vlog. Say name si mong vlog. Potensano, mga ganon. So bali ako mga kauban guys, dami sa kuan Arco Sapa. Then At Mama's Vlog! nya okay ra tong pakaligo dai. Okay ra tong pakaligo dai ang sulti na to. Nabuang. Usay masulti na to sa paday nga tangtang atong buling. Nindot kayo. Dai ganina lang kasi ingon dai mali. Mao ni among CR diri oh. Oh, wami kay lisan. Yan tagi ata lagi. Uy, asa mo eh? Pakitang! Uy, asa naman saan mo mag-ilis oy? Ang langitag ilisan ay wa ka ilis. Sabi ko magmotor ako. Magmotor ta na pa sa siri. Magmotor. Mao ni among gikaliguan guys, sapa og labahan.
Yung order. Then, ini ko human